Hello mga ka-listeners, good evening o nagabihan yun mga ka-listeners. Ang oras alas 8:53. Og magbasa ko sa inyo mga comment mga ka-listeners. Di enta maglangan mga ka-listeners kay gabiin na alas 8 na. Apit na alas 9. So ang unang comment nga kung basahon mga ka-listeners si Badiday Badiday 88. Rods, kung wala pa ka drama dito ragud ko maminaw sa imuha nga mga ginaplex nga mga channels. Sada pud ilaha pero ikaw gud ang bis among the best mo edit loads. Salamat kayo Badiday no. Nya si Jing. Kanos apa ka ang sumpay ani idol no. Nindot kayo ni nga drama paminawon kay makalingaw ba. O di pa kita makasure ani happy dakidak mga ka-listeners no. Mga o pa man ma-release ang salida gud. Asa kay puhon nato ning ipadayon mga ka-listeners no. Nya si Julita Ungay, sir, pag-upload lang gud og unsay naa, balag humana sa pikas, minaw man gyapon mi. Katry kog paminaw ni Bisayang drama. Pait paminaw nalibog ko. Mao pay libog na tangdaan, ambak ang mga episode. Libog di daan eh. So sagdi lang no. Malingaw man kay pumoto. Isubay lang ninyo ang numbering sa radio drama Bisaya no. Pero di ka maglibog. Tanawan ang mga numbering. Nya si mao gyapon Julita Ungay part 4 sir, what me God bless. Mo part 5 na taron. Nya si Miss Chiri. Salamat dyan, kumusta na? Always ko naminaw sa imong mga uploaded dramas while working. Dili lang ko always makakomment. Miss Chiri, kinumdum bitaw ko always ning nag-comment sa una no. Salamat kayo sa pagpaminaw Miss Chiri. Nya si sa Pantas Vlog, salamat idol sa pag-ong upload nga drama Limbo. Nindot kayo nga drama idol, nice kaayo, lingaw jud mi kaayo mintras gi trabaho mi. Salamat idol, the best ka. Musta idol ang Happy Dakidak part 7, wala lagi sumpay ato idol. Nindot sa itong dramaha idol, God bless idol. Puhon, nigmahuman nagsalida aning Happy Dakidak no. So ato ra ning ipadayon puhon, di na ko mo kuan kanos kayo pa man ma-release ang salida ni Sir Emmanuel na dila sa call mga ka-listeners no. Nya si Birds Digsab no. Murag karon pa ko kumanta ni balik ko comment diba. Si Birds Digsab no nga always nagapaminaw sa mga drama. Nice no. Nice kuno ang Limbo. Salamat Birds Digsab. Nya si Darlene Sumagang. 5 ka heart no. Nya salamat Darlene Sumagang sa kanunay pagpaminaw. Nya si Alexandra. Salamat idol, way sa pa yan. Nya si Jing, good morning idol. Salamat kayo sa paspas na uploads. So murag napaspas ani kay nikamot nga makaapas no. Pero puhon og makaapas na ta balig tagsang semana na po inyong paabot no kay magsubay man ta sa live streaming. Nya si Rico Rini Gadularuya, salamat kayo sir sa sa part 4 sa Limbo, God bless. Okay na sir, mag-wifi sa PLDT kusog ang signal. Mo lagi yun ta. Murag puhon-puhon siguro mo kuan ko na yung PLDT no nga wifi kay pertig yung hinaya gid kayo. Mahurot ang tibok adlaw, sige rag mag-download og live streaming mga 3 ka buok 5. May lag maabot 5. Hinahinayan jud ang duha ka network hinay kayo. Globe ug TNT. Wanay kanang kuan ba? Di pa sa una nga paspas kayo karong tingala ko kay hinay na jud kayo. Nya si Kitpig, si Darling Sumagang, thanks Sir John. Ganahan kayo ko imo upload reflection na drama idol if abil kay ganahan kay ko ato, God bless. Ang reflection si amiga drama ang nag-upload karon no. So dito lang paminaw sa kang amiga drama kay di pwede nga magpareha ay man mi no. Una nga dito lang paminaw kay nasugdan na ni amigo no. Salamat Darling Sumagang. Si Kitpi Garcia, good morning Lods. Sa kanunay daghan, salamat kay Lods. Sakto ni mintras katrabaho na paminawan. Wala damha human ang trabaho Lods. Mao gyud. Malingaw gyud ka samtang katrabaho ug mahuman gyud nga di ka kay balo tungod kay nalingaw ka sa drama. Salamat Kitpi Garcia. Nya si Jenny Oliverio, wow ang bilis. Wala na koy mapaminaw, hurot na. Hurot na gyud. Saan man nga mahina kalaban di ta ka paspas og upload sa mota kay hinay ang wifi. Wifi ang data. Hinay ang data.
Sagdi lang pohon og kuan maka-wifi kay testingan nato ni og unsa gyud ning PLDT nga giingon ni Rico Rene Gadularuya og paspas ba gyud tinuod 'no. Salamat sa imong komento. Nya si ana pa daay imuha ra jud ang the best idol kay, imuha tag-as ilaha kay mugbo. Ah, taas man pud ang kang kuan, ang amigo nga Amiga Drama 'no. So, puwede ra ka magtabok-tabok Jenny Oliverio 'no, kung asa kang ganahan maminaw samtang magpaabot ba 'no. Nya salamat sa kanunayng pagpaminaw. Nya si Halo-Halo Bisaya Drama, duha ka heart 'no. Nya si Sapantas Vlog, thanks idol sa part 4 sa Limbo, always kong nagsunod sa imong mga upload idol, God bless. Salamat Sapantas Vlog 'no, always gyud bitaw ni, kabantay jud ko kanunay sa mga comment 'no. Nya si Jocelyn Infante, Lods salamat sa sumpay sa mga drama. Lods, ang sumpay sa ikaw akong kinabuhi kay nagkanindot na. Salamat Lods. Ug mapuhon paningkamutan. Salamat Jocelyn Infante 'no sa imong kanunayng pagpaminaw. Nya si Alfredo Bahala, congratulations idol sa 6 ads jud ang niagi sa imong video, wala jud nako gi-skip kay dako kayong tabang na nimo. Ang wala jud nako gi-skip. Salamat kayo Alfredo Bahala 'no. So dako na kay na ang tabang ang dili pag-skip 'no, bisan mga bugbo lang mga ka-listeners 'no. Salamat kayo. Nya si Alfredo Bahala, salamat sa part 4. Salamat po 'no, part 5 na ta. Nya si Ma'am Cecil Ruben 'no. Well, musta naman ka Ma'am Cecil Ruben 'no. Hi admin, ipin na lang imong explanation sa Happy Ducky Duck. God bless. Amo lagi ta ipin ipuhon para di na magsibalik-balik pangutana. Ang problema pud di mo basa mga ka-listeners 'no, katong ipin ba. Di gani mo tanaw sa vlog unsa nakapag magpinta 'no. Pero so ayan, wa na ba'y mangutana. Nya si salamat kay Ma'am Cecil Ruben 'no. Nya si Mami Bisdak, salamat lods maura jud ni ako lingaw samtang naghinlo ko OFW here from Saudi. God bless lods. Salamat Mami Bisdak 'no. Makalingaw bitaw ning drama samtang na kay mga gibuhat. Salamat kayo Mami Bisdak. Nya si Ma'am Isim 'no. Salamat idol sa part 4 ug sa imong kasipagan pag-edit ug upload sa mga drama. But amping sa imong health idol. God bless as always. Salamat kayo Ma'am Isim 'no. Nya si Badiday, wow na wow lods, kapaspas nimo. Salamat kayo lods sa next episode. God bless lods. Salamat kayo Badiday no. Nya si user letter L ang profile, thank you kayo jud. Tawon sir idol. Salamat po no, user man kabutang. Nya Badiday, ayaw na entertainer ang sige pangutana sa Happy Ducky Duck lods sa sala na nila kay dili sila mulantaw og vlog. Mao lagi pod. Basta kay puhon ato na ipadayon no. Salamat kay Badiday. Nya si Annalyn Samson, salamat kay idol na ang sumpay amping kanunay idol. God bless you always nimo idol. Salamat Annalyn Samson. Nya si Ninyolito Payak. Ninyolito Payak. Next episode idol, shout out diri sa Liloan, Cebu. So shout out ni Mudia sa Liloan, Cebu no. Ninyolito Payak. Salamat sa pagpaminaw sa mga drama. Nya si IMM's YouTube, listening here in Saudi Arabia. Salamat sa part 4 nindot ni nga drama. Ngano nga title Limbo. Humanon gyud nako para ako gyud masabtan. Sa akong nahibuan kining Limbo kay butanganan ning mga bata no. Mo siguro nimo ang gi-title Limbo kay naay na-involve nga mga bata nga gipang pangkidnapon sa mga daotang tao no. Mao ning gititulan ning Limbo. Kay mo ni ang lugar nga butanganag mga bata, mga ka-listeners no. Mao ni ako. Kung mao po na akong ikasulti ba. Nya napoy mga kuan murag si tawag ni trailer no. Suspense mingana no. Action. Salamat kaayo no ni IMM's YouTube. Excited ako maminaw sa Happy Duck ug ma-upload na ang final puhon. Salamat IMM's YouTube. Na si Badiday 88. Nice good kaayo nga drama lods. Tense kaayo. Salamat lods. Mao gyud no. Nindot kaayo. Nya si Dia Morales. Thank you Kuya Jan sa pag-upload sa Limbo. Sa payan Dia Morales no. Nya si Julita Ungay, ayaw nag-explain sir, sagdihi man naman lang na sila. Mao gyud. Salamat Julita Ungay. Nya si Los Bis. Los Bis. Thank you Lods sa upload, nice gyud. Good evening day. I am your new listener and God bless to your channel. Salamat Los Bis.
Nya, thank you Lods. Mga mananabalik na din eh. Salamat kay Luz Bis no. Tulo man gyud ni imong comment gabalik-balik eh. O upat, lima gyud eh. Naghanap pag comment gabalik-balik no. Nya, salamat sa imong pagpaminaw. Nya si Maristil Humawa nagkanindot na jud ang drama doll. Unsa man jud kaha ni si Dorina or Salome. Ba Salome ba? Di ba ka sa pulis hinam na kayo ang sunod dol. Daghan salamat sa mga nindot nga drama way sa payano ug mao na ni gipaspas na akong basa mga listeners para di na mo tantong taas ug di na ta maglangan paminawan niyo ang part 5 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon Limbo. May midagan sa sud. Wa man kaputan. Dario! Hain ka! Dario! Ayaw kahadlok na ko! Higala ko ni Layla! Pakita na ko! Tao ka na nagbitay! Nagikog! Dili! Dili ka mahimong mamatay! Ang lamisa! Ipatungod na ko ang iyang tiil! Dili! Tunom sa lamisa! Ayaw pag-surrender! Tunom sa lamisa! Wala siya maglihok! Kinalamatang ko ang pisik si Eliog! Ayaw paglihok! Tangtangon ako ang pisik! Si Dorina naman eh. Hello? Joseph, padaday kong ambulansya diri sa bahay ni Atong Dario. Ngano? Unsay nito mo? Naglikog si Dario. Usa! Padali ang ambulansya. Kaya wa na siya maglihok. Maluwas lang unta siya. Siya na lang ako paglaom nga makita ang lalaki nga misampit ka na akong Salome. Siya na lang. Dorina? Joseph, kumusta na siya? Luwas ba siya? Sorry. Gihimo na mo ang tanan pero wa mi nahimo. Dead on arrival na siya. Dorina, ay napagila. Ay napagila ko, okay? May miabot ng uyuan niya. Siya nang muatiman niya ng Dario. Patahin na si Dario. Mao ka na, Lola. Asaylo ako nga nauwahi ko. Siguro kung pa may mapagasolina si Niluloy. Maabtan patingalin ako siya nga dili pa maghikog. Sa maning mga bata. O sa magyunding ilang problema nga ilang isumadlan. Lola, ayaw na pagawas din sa bahay. Pero ako nga po, kaysa ba nagmupalubong niya? Kami ni Joseph. Kami na ibahala mo palubong niya. Ani ka lang sa bahay. Pero, imposible nga maghikog siya. Ha? Malipayon silang pagkabarkada. Nagkaaway lang sila sa usa ka butang na sila lang ang nahibaw. Pero imposible nga maghikog si Dario. Giyon sa po sa pagsiguro nga dili gyud maghikog katong Dario, Lola. Nagkasulti kami si Dario. Nahibaw ko nga nag-uol ka. Pero kung may kasayuran man ka sa nakaingon sa kamatayon sa ako nga po, sulti ko. Mas makaayo ni mo nga dili may bawo, Lula. Mao ka na ang iyang gisulti. May nahibawan yun siya kung nga nung gipatay si Layla. Ug mas makayo nimo kung dili ka mahibaw. Buti pa sabot nga. Nga mamiligro ka kung mahibaw ka sa tinuod. Usa? Lola,
Posible nga. Nga si Dario gyud ang tuyo sa maong lalaking misampit ka na kong Salome. Nga maoy iyang patyon og dili ikaw. Usa. Mas may pagnapusilan na lang unta ko niya. Maunungan ko lang untas kamatayo na nga ko nga po. Ayaw pagsulti anak Lola Nene. Nagkinahanglan ko nimo. Usa. Base sa imong gisulti karon, mutuon ako nga wa maghikog si Dario. Usa. Gusto, hinumdum na ko. Sa dayo na kong panuktok sa bahay ni Dario. May nabati ko. Usa man. Mayong adlaw! Mayong adlaw! May midagan sa sud! Huwag malakapuntahan! Dario! Dario, hay ka! Dario! Ayaw ka, hadlok na ko! Higala ko ni Layla! Pakita na ko! May nabati kang midagan? Ulula! Og imposible nga ang mindagan. Mao si Dario nga nagdali-dali og hikot siyang liog. Tuhoy kay misud dayon ko sa bahay, Lula. Kay wa malak ang pultahan ni ini. Ug sa akong pagsud, nagbitay na si Dario. Puti pa siya, puti. Ato na nagbitay niya. Mao ka na, Lula. May patayin ni Dario. Ug gusto nilang palutawon nga naghikog kini. Ano ako? Nagtuo ka nga, wa maghikog si Dario. Mao ka na, Joseph. Wa maghikog si Dario. Nganong nakasiguro ka man, ana? May laing tao sa bahay nila ni Dario. Ug mao kini ang mibitay kaniya sa pisi. Ug nakasibat dayon kini sa akong pagsuod. Ni Dagan. Oh. Mo ba? Kung mao na, mas namiligro ka karon. Ug gano'n nakasulti ka man, anak Joseph. Dorina, tungod kay posible nga nagtanaw lang nimo ang mipatay ni Dario. Nakakita na sila nimo, Dorina. Busa ako kining hangyo nimo. Ayaw una paggawa sa bahay. Joseph. Please, Dorina. Dagang kong pasyente karon nga operahanan. Og di ko gusto nga mabahin akong nahuna sa akong kabalakan nimo. Please. Okay. Thank you. O kalimti una sa makadiyot ka ng mga tawana. O gaya ko balakas. Sunod buwan, maningkamot ko nga makabakasyon ko. Aron maubanan ta ka sa imong problema karon. Nika, Hey, love. May lakaw ta? nanawag na sab si Mrs. J. Doon na sa duha ka kliyente. Big time. Nagkinahanglan silag duha ka bata. Pila edad? Bagong na tao. Naapa bang imong connection? Nagpabugnaw pa. Ikaw na unay plano ang tanan. Okay. Si Paul dong gusto na ko ikauban. Maayo kay suhito siya. Di pa pwede karon si Puldo. Okay. Napusilan siya. O sige. Si Emil na lang. Sige. May laing ko nga timanon karon. Unsa man ka na, ha? Ang atong kaatbang sa negosyo. Gustong magharay ining dapita. Ang grupo ni Zenon? Mao ka na ang akong gituhuan. Wa tay laing init kayo nga kaatbang sa negosyo. Kanang grupuhara. Busa kinahanglang maunhan ko sila. Unsay plano mo? Kung pila kasakop nato ang ilang napatay. Mausab ang gidaghanon sila mga tao nga atong kuuton. Patyon sa ilom. Usa na ang nakuha. Kuwang na lang usa. Dili! Duha na. Kumplito na. Kuhaan pagani sa grupo ni Sinon ng ako mga sakop. Anaman-namon kusab sila sa paghurot. Agoy, unsa na masabning balita in town, oy. Nga na, unsa man day na?
May gipangpatay na sa mga riding in tandem. Mo ba? Pakita ko. Madam Dorina, o sa may gipangita ni mo diha? Pulis ni bago nga balita? Oo. Wa ba mabalita ang hitabong pagpusil dito sa pulinarya? Ha? Wa man. Okay. Panahon na sa pag-shopping. Sa pag-survey sa palibot. Nagkinahanglan tagduha ka bata. Bagong nataw. Okay, miss. May nahuna-hunaan ba mo? Asa ta mag-shopping o bagong nataw nga bata? Agoy, di anasab na sa ilaing balita. Unsan masad na nang liling? Nagsibang ko kag tanaw sa imong cellphone. Uy, Madam Dorina, may inahanin taon nga nagtsabaw na sab kay kalit lang nawa ang iyang baby sa stroller. Luuya sa mama. Uy, iguragan siyang nagsira sa likod siyang sakyanan. Pagbalik niya, wa na sa stroller iyang anak. Madam, naunsa ka? Mihangos ka manggod. Ngano ka? Ang mga hayop. Mamatay sila. Mamatay sila. Mamatay sila. Madam. Joseph, kinsa man jud ko. Tubag ako. Kinsa ko. Ikaw si Dorina, ang akong asawa. Gusto ko mahinumdum sa nangagi. Tabangi ko. Tabangi ko. Muabot ka na, Dorina. Muabot ka na. Okay? Nang Lingling, huwag ko ang tubig. Oo, Dok. Tabangi ko. Gusto na kong sumpayon ang mga panghitabo karon ug ang nahitabo sa nangagi. Tabangi ko. Ay, kabala ka. Tabangan ta ka. Tabangan ta ka, Dorina. Dili. Kinsusunan ko niyo mo. Kinanglan makapahuway ka, Dorina. Papahuwaya ang imong utok ka. Diyos. Ayaw ko. Dili ta kapasaktan. At di manunti ka. Ako ang mahimo ni mong sandikanan, Dorina. Ako. Ugway layon. Ang mga bata. Ang mga bata. Ha? Iwasang mga bata. Iwasang mga bata. Oh. Away na. Okay. Away na. Nana, Dok. Nana, ang tubig, Dok. Uy, nakatug naman gud na si Madam Dorina, good. Ang damang yang higdaanan. Kinanglan makapahuway ang iyang utok. Cheers! Alang sa itong kalampusan. Cheers! Maayo ka na gyud sa imong trabaho, Nika. Huwag nagkabantay nga mga pulis. Mga pahalipay sa ni Mama Love. Nagkuhaan yun ninyong mga kaatbang tas negosyo. Pero di mahimo nga mo kumpiyansa kita. Kaya sabta mahibaw sa naasaw na huna sa grupo karon ni Sinon. Oh, nahibaw ko nga kaya ra nimo og sa atong mga tao. Kinahanglan nga hugtan lang yun ang seguridad. Pun-e ang mga tao nga nagbantay sa ubos, Emil. Kasalikan ka na yun sa imong trabaho, Nika. Oh yes, pero may isa ka bata kong ka nagustuhan. Unsa? Gusto ni na kong himuong reserba. Buhata ang tanang plano nga magkaayo sa imong trabaho, Nika. Ni anak ko sa akong higdaanan. Kapugat sa akong mingaw na sa sala. Saan naman dairong orasa? Gigotom ka na? Joseph? Niya ka?
Imo ko ginjeksyonan. Sorry, pero kinanglan ako ni buhaton para makapahuway ang imong utok. Stress na kaay ka sa mga pangitabo din sa palibot. O gusto ko nga ma-relax ka. Pero, Dorina, ang imong hingpit nga kaayuhan una ang atimana, okay? pero Joseph, mao na ni akong kaayuhan. Nga mahinumdum na ko kung kinsa ug unsa ko. Naibaw ka na sa tinuod. Asawa ti ka. Og simple lang ang atong kinabuhi. Ang atong anak. Kinahanglan matutulan ko ang atong anak. Please, Joseph. Pasagdi ko nga maguna-una sa atong anak. Okay, sige. Dali na sa kusina para makakaon ka na. Gusto ko nga maka-baby na ta. Baba ka na rason nga gusto kang magkuha sa bubata? Posible. Di gid reserba ang gusto mo. Kung makaroon ka sa bata nga akong makuha, mamahimo siyang reserba. Apan kung dili, i-dispatcher aron mahimong kwarta. Okay. Ikaw nang bahala. Dali, be. Gibingaw ko sa kong baby, da. Sige. Diha. Hain magyug ka ang among anak. Mulakaw na ko, ha? May emergency ko sa ospital. Okay. Pero kinanglang mo saad ka na ako. Ngani ka lang sa bahay. Oh, Ugma, ilubong ng apo ni Lola. Mahimo kang muhatod sa paglubong. kinahanglan mo hatod jud ko. Apo ko! Ika naman taong miuna ka man akong pahuway, day! Ika naman! Lula, husto na. Husto na. Wala ko na nga ako nga po. Dili na ako siya makita pa. Ang handumanan nga iyang gibilin uban ni Lula. Mauna ang labas sa imong apo. Swerte ka. Nga buhi ang imong apo sa imong panumduman. Dili sama na ako nga blanco ang akong huna-huna. Ha? Dali na, mamaya na ta din eh. Misinyas na ang pulis nga miss-court na to. Dili may mo nga magdugay ta din sa sementeryo. Paway na mong duha din ni Dorina. Lola, Ako na ang bahala din ni Joseph. Balik na sa ospital. Pag-amping, doktor. ay kabalakan ako. Mag-amping ko. Manikamot ko nga makauli ko sa panihapon, sweetheart. Bye. Buutan kayo ang imong bana, Dorina. Dorina, naunsa ka? Lula, Kuan, May problema ka ba? Kuan Lula. Dili kini matawag ng problema pero doon na kay wa mahibaw isa among pagpuyo ni Joseph. Labi na nako. O sama ka na? May amnesia ko, Lula Nini. O sa? Napapasan tanan ako memory sa kagahapon. Nagpuyo ko karon nga kuwang ang ako kinabuhi. Inuo ko. Oo nga, mabala ka gyud og maayo ang akong bana.
Uy, huwag yun ay kay mahinom-duman, bisan gamay. Wa gyud lagi Lola. Napapas ang tanan. Pulos mga bagong hitabo ang niya karon sa kunahuna. Pero unsa? May mga koneksyon ako sa akong nangagi. Pero nagkapasamot kini sa akong kalipok. Unsa? Ang imong apo, nagkailas siya nako. Pero ako makasiguro kung ako ba yun ang iyang kaila. Anong nakasulti ka man yan? Tungod kay Salome ang gisampit nako sa lalaki nga ako na po sila Lola. Pero nahadlok siya nako. Mudagan siya palayo kung magkita mi. Oh, ano man ka? O sa may gisulti sa doktor ni mo? Kuan, may parehas si kuno nako naong nga maaan ko niya nga mao siya. Ha? Nagkinahanglan siya nako. Kinahanglan nga ako siyang proteksyonan. Nasa mga dam ko ako nga nasuko ko. Dorina? Naunsa ka? Nagdamgo ko na ako. Unsa nang sa imong gidamgo? Ako yun ang ako nakita sa amin. Nasuko ko. May gusto kong proteksyonan. Dorina, bunga lang ka na sa imong kahasol sa mga nahitabo. Dili, Joseph. Klaro kayo na ko nakita ang akong kaugalingon sa amin. May kasulti ko. Unsa? May gikalalis ko. Husto na. Ayaw na ni guna-una. Joseph, kung tinuod nga doon ako'y parihas og naong nga ginganlan og Salome, kinahanglan nga makitaan ko siya. Unsa? Matubag lang ang daghang kalibog sa akong hunahuna. Kung ikasulti ko ka ng Salome nga parihas na ko og naong, siya ang tubag sa ako mga pangutana kung kinsa ko, Joseph. Joseph, nakabati ka ba na ako? Nakabati ko. O gusto ka. Kinahanglang mailhan na to ka ng Salome. Tabangi ko kung unsaon. Magunahon na ta kung unsaon. Di lang ta magdali, sweetheart. May iyang panahon ang tagsa-tag sa kabutang. Kung magunitan ko lang ka ng lalaking misampit na kong Salome, makasulti gud siya kung hain ka ng Salome. Ha? Tingali, ang pagpangita sa maong lalaki ang akong unahon. Dorina, klaro kayo nga dautan ang maong lalaki. Busa dili ka mahimong mangita niya. Pero siya lang ang positibong nakailan ako nga ako si Salome. Ang magkapahibong lang yun. Kung gano'ng mahadlok man siya nako. Nga mo dagan man siya sa kahadlok kung makakita siya nako. Kana ang nalibgan ko, Joseph. Husto na. Mamahuay na ta. Ugma na ta mag-isgot bahay na, okay? Sige na, balik na sa pagkatog. Bimbo! Bimbo! Boss! Kumusta naman si Puldo? Nagpaalim pa siya sa bad, boss. Bakasyon kayot, tapos mas bati. Mau ba? Mayo hinoon. Ikaw unang akong saligan karon. Ikaw bahala, boss. Wa man mapatay ni Puldo ang tiguang. Ikaw una ang akong sangunan ini. Wala yung problema, boss. May ideya ka na kung hain karon ang tiguang? Wala pa lagi, boss. Usaon nga napalpak man ang among lakaw sa kuwan, padirarya. May mitira man og una ni Puldo. Nakabaos na ta sa grupo ni Zinon. Nakuhaan na sabnato sila. Hingiguas sa nakapusil ni Puldo, boss, ay. Kamot man yun niya ang nagulit sa pistola ni Igo. May hilom nga nagbante sa tiguwa nga apuhan na itong Laila, boss. Mao ka na ang imong pagduda? Pagduda lang na, boss. Sige. Pangitaa ang tiguang kay posibleng nga tuan niya ang kwarta. Boss. Kung sa naman ang naitabo ni Dario,
Nalimtan naman lang ni nako. Aw, patay si Dario Busoy. O napalutaw na mo nga, nagikog. Maayo hinoon ko mauna. So, si Lula Nini na lang ang pangitaa ug ang kwarta. Pagkadaghan yun ining kwartang gitaguan ni Laila. Diin man yun higikan sa akong apo. Lola? Ngayon nagtutok ka man sa kwarta de sa bag. Ko na una lang ko. Kundi inyong kahat ni makuha sa akong apo. Iya baka ning gikawat. Basin ko nang hold up sila ug ang iyang grupo o ba ni Dario. Ug mauning kwartaha ang ilang gilalisan. Wow nga gipatay nila nga akong apo. Daghang mga pangutana nga lisod pang tubagon, Lola. Pero nagtuo ko. Nga kung kinsa man ang tag-iyaan ng maong kwarta. Nangita na siya ni Ana. Unsa? Ug ang lalaki misampit na kong Salome. Siya ang nahibaw sa sugilano ni Ana maong kwarta. Usa? Busa, gamiton tang paon ka na maong kwarta, Lola. Kanang kwarta ang mugiya na to paingos na himutangan sa killer sa imong apo, Lola. Usa? Mao ka na ang gamiton ta, aron makitaan ang maong lalaki. Lola, hinumdumi ko dog maayo. Wa pa gyud makahisgot ang imong apo ug kaila nga Salome ang pangan. Iwa mangyod rin na. Ayaw pagpakawa sa paglaom. Mahibaw-an rin na to kung kinsa ka na sila. Pero unsa, Lola? Nagungaw kasab sa kadaot rin na. Basin kun posilon ka na sa lalaki nga nakailan mo sa sunod ninyong panagkita. Oh, kung mauna gid ang akong katapusan, Lola, wa na kita'y mahimo. Sige, paway na. Ug ayaw gyud ipakita sa uban ka ng maong kwarta. Bisan sa among mga katabang. Haba? Butan siya pagkababay. Dili siya mahimong mamatay. Ani ko man sa bahay, Laila. Uy. Hello, Pulo. Oo. Paway, Laura. Kung bala sa itong misyon. Oo. Yan ako sa bahay ni Lula. Lula Nini. O, lagi. May mga idea ang sunod ako. At nga na akong tiguang inipauli sa ila. Honey? Eman? Oh. Pero malipayon man ang ako pinangga. May nakita na kong bata. O ganahan ko niya. Uni. Unsa pa may mo gidugayan? Kidnapan na ninyo. May kamay lang nga problema. Unsa man na? Anak og doktor ang maong bata. Oh, nakailakas gini kanan? Nakaila ko. O ganahan ka gyud sa bata? Ganahan kay ko. Kuhaon ta siya. Di lang ta magdali. Pila ba'y edad sa bata, ha? Mga tres. Og papay. Oh. Sige. Ipasurvey na ang tanang dapit ng ilang agian. Yes, honey. Pero, kinahanglan nga magamping ka mo. Doktor man kaha nga mahana na bata. Nga sa ato pa. Dili kini basta-basta nga pamilya. Yes, Eman. Pero, Usa na basta nang nasimuhuna-huna, ha? unang higayon ni nga mangidnap mong bata nga gikan sa inyong kaila.
Kinahanglang sobra ang pag-ampi nga buhaton ninyo, Nika. Yan naman ko. Mura magyudog. Dili ko ganang magpundo lang din sa bahay. Gusto ko malakaw. Murag doon ako importanteng buhaton nga wa na ko mabuhat. Ma'am, Gusto- na. Ma'am, iaragi mo kape, ma'am. Anhira ka din hisloyo? O nang liling. Niyasay mansanas, ma'am. Nagdana lang sa kong hunting nga magamit nimo. Ayaw paglihok ng liling. May bitin sa imong luyo. Bitin? Taluyan sa hunting ang usa bitin. Nang nakita pa ni mo nga ako nabuhat. Oh, ma'am, uy. Nakita ko gyud kaayo. Abti ka na nang mikuha sa hunting, ma'am. Uy, unya, gitarget ni mo ang bitin. Sa pa gyud na igo. Nga naman eh. Ha? O, sinano man ni ma'am. Alagay mo din, eh. Oh, uy, Joseph! bitin? Joseph! Ako ang milabay og hunting ni anang maumbitin. Ako! Og naigugin ako siya sa o! Ay, tinuod yun na, Dok. Kita yun ko. Grabe abti kang Ma'am Dorina, oy. Mikilab man lang siya. Ugasig maayo ka ng hunting, ng giling. Ayaw na. Nang liling, Ma'am. palihog, ibutang anang likuranan ang masanas. Dali! Oo, ma'am. Sige. Oh, Nada, ma'am. Nakita ni mo, Joseph! Nakita ni mo! Mayo ko mula ba sa hunting! Sige pa lang, pagbuta paglaing masanas sa bangko. Sige! Oo, ma'am. Oo, na, ma'am. Oh, narasab ang hunting, ma'am, oh. Hala. Nang liling! Nang... Oo, ha? Ibalik na ko ang hunting! Oo. Palihog, dali! Oo, Nana. Ami... Nagabi. Nakita mo, Joseph! Nakita ni mo! Maayo ko mo target gamit ang hunting! Nga naman! Nga naman eh, Joseph! ha? Tubag ako, Joseph! Nga naman kamao ko mo gamit og armas! Nga naman maayo man ko mo target og butang gamit ang hunting! Nga naman! Ha? Sultihin ko, Joseph! Nga nung daghaman ko magkamahuan nga armas! Tubag ako! Wa ko may ba? Ha? O siwa ka maibaw? Nang lingling, Dok? biyaw na imi si Dorina. Oh, sige, Dok. Joseph. Ngayon dili ka gusto makadungog sinang lingling sa atong istoryahan, ha? Di lang ko gusto nga doon ay may bawas akong isulti karon nimo. Doon na papaday ka gitago na ako, Joseph. Oo, Dorina. Unsa kini? Please. Isulti na nako ang tanan. Ayaw kong ibutang sa kalibog. Ang tinuod, ako kang pasyente sa ospital. Ug wa kay kaila. Wasa? Miabot na lang ka sa ospital nga nagkadugo ka. Ug ako ang nahimo nimong doktor. Mao kini ang atong sinugdanan. Wasa? Ug sa diyang naayo ka na sa imong mga samad, gihatod ko ikaw sa inyo. Apan di ka na gusto nga mo pauli. Kay may gilikayan ka. Unsa? Wa na ko mamugo sa pagpatug-an nimo kung kinsa ang imong gilikayan. Oo niya. Unsa man ang imo na ilan ako? Huwag ko mahibaw sa imong gigikanan. Huwag kung unsa ka, Dorina. Tungod kay dili ka na gusto nga isgutan eh. Gusto ka na lang nga magtago ka. Unsa? Mao nga gitabangan ko ikaw nga makabalin og Pinoyanan. Huwag makatago sa imong gilikayan. Unsa?
Nagkasuod ta, nagkahigugma ug nagpakasal. Ug nakabaton ta ug usa ka anak. Nangasawa ka na ako? Nga doon naman ko'y gitaguan ni mo. Mao ka nang gitawag og gugma. Gugma nga way kamatayon. Ug sukad ta makasal. Usa kay anong asawa ka na lang. Ako ug ang atong anak na lang ang imong giatiman. Mao ba? Mao ka na. Hangtod nga na disgrasya ka. Ug na amnesia ka. O karon pa nimo makita ang akong kahibaw sa armas? O, Dorina. Ngano magkakuno? Adrenaline rush. Mao ka na ang nakaingon nga migawas ang imong kahanas sa paggamit sa hunting. Tungod kay naa ka sa sitwasyon nga kuya ug stressful. Maudi ay... Unsay maudi ay? Maudi nga... Nga dali na ko nalabay og bato ang kamot sa lalaki nga misampit na ko sa lume. Sa dihang iyan ang takong pusilon. Usa? Wala ko planuha ang tanan. Kalit-kalin akong gibuhat. Sila tingali ang akong gilikayan. Ngawa na ako ikasulti nimo. Posible, Dorina. Ubaw kining hinungdan nga di ko gusto nga mugawas kag bahay. Nahadlo ko nga makit-an ka sa mga tao nga imong gilikayan. Gusto ka. Pero unsa? Wa, Joseph. Salamat sa imong gibutyag na ko karon, Joseph. Hello, Doc. Padang namin sa mong clinic. Oh, yes. Kamusta si Mrs.? Okay. Sige, Doc. Mo anak ko. Magpa-check up ko. Sige. Bye. Kamao ka na gyud, love. Mahayagit kayo nga akong teacher. Okay. Ayaw una mo paglihok sa inyong plano. So hituha o na ninyo ang lihok sa iyang asawa kung may yaya ba ang bata. Yes, love. Ibutang sa siguro ang tanan. Okay. Okay, Brad. Sige. Mauna to, ha? Sige. Kaduha sa usa ka adlaw ang mong tamban. Okay? Okay, sige. Bye. Oh. Nganong mapahiyumon man ang akong asawa? Misuway ko sa pagluto. Gilutuan ko nimo? Pero... Oh, unsay pero? Parat ba? Tabaang ba? Ambot lang kung makauyon ka ba ini. Ikaw ang nagatiman na mo sa una. Ikaw ang mangunay sa pagluto. Busa, sigurado ko. Nga lamig yun ka ng gianda mo pagkaon. Sinigang ang akong giluto. Dali na. Andam na lamesa. Busog na ako eh. Pag hindi mawa ang imong kahibaw sa pagluto. Sigurado ka? Basin para kayo ni. Dili oy. Abi ni mo no? Sakto gid kay ang lami sa sinigang. Salamat. Nabi na kog dili ka makauyon. Salamat sad. Nga nabalik-balik na sa normal ang atong kinabuhi Dorina. Gusto lang kong mamawi. Okay na kay ko. Happy na ko nga gilutuan ko nimo og lamian nga
sinigang. Love. Unsa man mo sinigang? Parat pa kaini. Ay, sorry, love. Sa sunod ba? Ang kusinera na lang ang paluto. Ganyahan man kumuluto para nimo. Dili ka na ang sinigang nga akong naandan. Nga naman, mangita yun ka sa naanda nimong sinigang? Na, ayaw nagkasuko. Sige. Mukaon na lang ko anak bisan og parat. Dili ta magisgot na anang naandang sinigang. Lucky. Abi na kong mangita kagubot. O, di oy. Hadlok kayo ko nimo. Unya, kumusta man ang imong lakaw? Di balik pang ka sa clinic? Oh, yes, love. Og naibaw na ko silang routine. Og may yaya ka ng baby. Sayon ra ning ilaron. Ay, tabang! Si Baby J nawa! Tabang mo! Tabang! Bata ko doon! Daway! Baby, hilom na. Yan na si Mami. Hilom na. Ayaw ka balaka. Swerte kang kanaan ko nimo. Cute, cute kayo ka. Pusa, ako ka. Humanag sila sa gate. Pabantayan yung tawa iskina, ha? Gabi inasap. Ngayon dili man jud ko dali makatugon gabi. Marag-hasol ang akong utok. Pero, huwag ko mahipaw kung ano nahasol ko. Oh, may cellphone nga may pagting. Tuwa sa kwarto ni Joseph. May emergency tingali sa ospital. Mao nga may nanawag ni Joseph. Ngano ka nga naglain mang ginusa sa katulkan. Oo, kalma lang. Muna ako ba? Okay, sige. Panood ako niya. Bye. Joseph? Oh, Kinsa na nawag? Dorina, nagmata ka pa niya eh. Dili ko makatug. Asa ka? Mula ka una ko ha. May emergency lang sa bahay sa akong galang doktor. Unsa? Bubalik na din ko. Sige. Buotan niya kayo siya. Bisan gabi ing dako, motobagin siyang emergency. Kana. Matug ka, baby ko. Siya na di ka na nasa kuna? Oh, yes. Tanawa siya, Eman. Di ba cute kayo siya? Oh, no. Cute kayo. O dako naghalin kun imo nang ipakita ni Mrs. G. No. Ako lang siya. Oh. Seryoso ka gyud ay sa imong gisulti kaganahan ka nga doon natay bata din eh? Yes, Eman. Og siyang akong gusto kay dali lang pahilumon. Liling, Uy, Ma'am Dorina. Kasayo hagod ni mong nagmata, ma'am. alas 5 na sa buntag nang dili maayong magsige kong katog. Nauli na pa si Joseph. Oh, wa pa man, ma'am.
Usa pa kaya nadugayan sa bahay siyang higalang doktor? Siya na karon. Ako na mo sugat niya ng liling. Andaman na lang ang iyang pamahaw. Kumusta ang imong lakaw? Nausa pa na imong higalang doktor. May disgrasya ba sa ila? Joseph? Unsay problema si imong higala? Dorina, gikidnap ang iyang anak. Unsa? Unsa kikinap? Gahapon sa hapon, nakidnap ang iyang anak. Dito sa parking lot sa mall. Kaisog na ko sa kidnapper. Unya sa man, wa pa nila madakpi? Mao nga nawag ang akong gigala. Kay naglisod siya pasabot sa iyang asawa. Tungod kay nataranta kini. Hangtod karon. Naluoy ko nila. Ang mga kidnapper, mga wa sila'y kasing-kasing o mga salbahis. Sakop sila ni Satanas. Talma lang, Dorina. Talma lang. Joseph, kinatabangan ta ang imong higala, doktor, nga mauli niya ang iyang anak. Tuwa na sa sud sa prisuan ang yaya. Mao ni ang ilang gidudahan nga may koneksyon kini sa kidnapper. May ubag makikita ko sa yaya? Dorina, mahimo ba? Di lang unat ang mangilabot sa problema sa uban. Joseph, pareha sa atong problema ang ilang problema. Kita lang ang makasabot sa ilang gibati karon. Dorina. Bisan wa na ko'y mahinumduman sa mga paghitabo sa dihang nakidnap ang atong anak. Pero gibati ko ang kasakit sa inahan nga nawagtangan og anak karon. Nahibaw ko. Mautabangan na to siya. Okay. Musulti lang ko nimo ha. Kung pwede nang maistoryahan ang asawa ni David. David ay ang pangan si mong higalang doktor? Og Lorna ang nga sa iyang asawa. O giatiman una kini sa mga doktor kay hantog karon. Hysterical pa kay ni. Inupang doon na may mga taong dautan sa Manila. O ba sila kasing-kasing nga mubati sa bation sa usakinahan nga kuhaan nila og anak? Ang angay ang mga tawhana, bitayon kung masakpan. Dorina. Hay na si baby. Nara si baby Alexa? Nakabati ka ba sa balita? Nangliyok ng kapulisan sa pagpangita sa may kidnap ni baby Alexa. Oo. Mauna ang iyang pangan? No. Ako na yung pangan niya. Siyempre, nagkinangan siya ngan o ganan ko nga tawag siya Alexa. Di una siya mugawas din sa bahay, ha? Bisan si Mrs. J. Di gid mahimo nga mahibaw bahin ini. Nahibaw ko. Mas ka na siya bata nga gikan sa mga adunahang kinikanan. Mao nga taguan talanguna si baby Alexa. Yes, love. Anhiyon na sa sud ning kwartuha si baby Alex. Pero, kinangang makakuha kong muyaya niya. No. Di ka na mahimo. Unsay, Waunay laing makasud ining bahay gawas sa to mga sinaligang mga taho. Ipangilisan ko na ang mga katabang. unsa? Bag-o na ang atong mga katabang. Aron way magduda kung nganong may bata kita dito sa bahay. Wa na sa mauli si Joseph. Kumusta na kayang higalang nakidnapan og anak? Wa pa man lagi ka mato. Dorina. Nagpaabot ko sa tawag ni Joseph, Lola. May problema ba? Doon na. Ang anak siyang higalang doktor. Gikidnap. O siya. Misiaw na sab ang mga salbahes. Og parehas kining edad sa among anak ni Joseph nga nakidnap. Mao ba? Kunwa palang untak kumaamnis siya. Tingali. May mga tao kong masampit unsaon nga masulbad ang among problema.
Kung makahinumdum palang unta ko, sa unan ako mga kaila. Magkatabang yung tingali ko nila. O gano'n nakasiguro man kang makatabang ka. Tuod kay... Posible nga pulis ko sa unang panahon. Siya. Ang kahibaw nako sa paggamit sa armas. Ingon man sa hunting. Dili kinidaling makatunan. Kung dili tunan lula. Diba? Nakakita kayo ni lula? Ay! Diyos ko. Pusil man na. O lala. Pusil ni. O kung dili ko pulis, dili dyan ko makamaong mo gamit ni ini. Husto yun ka. Posible tuon nga pulis ka. Ay, tuon. Nga na may kawas man kas imong katulganan. Kuan. Gusto ko mo pauli una sa bahay. Ako susihon ko na unsa na kindi. Ha? Muli lang ko kadiyot. Hakit. Sige lula. Ubanante ka. Inalang ko kung kanasa ka gusto mo pauli. Kaya ubanante ka. Kumusta naman ang imong misyon, Bimbo? Yan ako, boss. Nangatang supayas di kuwang. Maayo. Dili mahimo nga makaikyas ka ng tiguang ka. Dali raman ganing nakuha ninyo ang iyang apo. Siya na ba hinuon ang idlas kaayo? Murag doon na may nadangpan ang tiguang, boss. Bisag kinsa pa ng hudiyuha siya kanang iyang nadangpan. Kinahanglan nga makuha na ninyo siya. Ay, kabalagan, boss. Di kinakulungan hangtod gamuhang pa sa yuta ang lula ni Layla. Pero una siya patya kinahanglang makuha ninyo ang kwarta nga naa niya. O, boss. Maayo. Sige. Concentrate sa imong trabaho diha ug dad-ikog maayong balita. O, boss. Ipaulin ako. Magdaan ako sa kwarta ng ikaw at Layla. Okay. Sige. Bye. Oh, Man, love. Naginanglan na gid ko kaya ni baby Alexa. Kay dili ko makatong. Ngano may katawa man ka? wa kapag yun ay mahibaw kung unsa ang magatiman og bata. Ops. Ayaw na kung ikumparar sa upan ha. Ayaw ba yun? Okay. Sige. Mangita tag makayaya sa bata. Kanang dili taga Cebu. Og asam sa tamanguhag dili taga Cebu? Ako na'y bahala. At man na lang una ang bata. Kay may umaabot na kining yaya. Joseph, kumusta nang imulakaw? Uy, naluoy kay ko sa akong higala ni David. Nga naman? Doble ang iyang problema. Kay giatake ang iyang asawa sa kagool. Og namatay ganin ang alas 3 hapon. Ha? Dili. Salpay sa mga kidnapper. Wa sila magunahuna sa may tabo sa inahan nga gikwaan nila ganak. Mga salpay sila. Kinala madakpan na gyud ang mga tawana. Nagdasilagdangan sa kinabuhi sa ubang tao. O sa may ako ikatabang nila, Joseph. Ang imong ikatabang nga magtago ka una din eh. Ha? Ayaw una po niya nga akong mga kabalaka, Dorina. May mo ba? Joseph. Luoy kay tanawon karon si David. Bugat kayong nahitabo niya. Sa makabugat sa nahitabo na to, di ba? Oh, Bisa nalimot ako sa maong hitabo.
Pero nabatyagan ko kini samtang nagtanaw ko ni mo, Joseph. Sakit kayong nga mamagtangan o kanak. Joseph, Huwag angay kang magpasalamat. Nga nalimot ka sa mga hitabo. Makapahuway ka sa kasakit, Dorina. pero kinala sumpo na ka ng mga tawahan na, Joseph. Problema na ka na sa kapulisan. Ha? Sige na, mamahuway na ta. May mo ba? Tuag hapon siya mususi ang kwarto. Lola, tuwa na si Joseph. Sigurado kasi mong buhaton, Dorina. O, Lola. Dili ka mahimong pasagdan nga ikaw rin mo ato sa inyo. Sige. Pero sa dili pa ta mo ato sa inyo, may sabutan una ta. O sa magkara, Dorina. Importanteng maplano nato ang atong lakaw. O kung unsa man ang mahitabuin ni, kinalang andam tanga mo dawat. Dorina. Wala ko'y gikahadlokan karon. Teguang na ko. Una, kinala mahibawaan nato kung si kinsa ang mipatay sa imong apo. O kung nganong gipatay siya. Mauyog ka na ang gusto kong maibawan. Mao nga kinala mag-amping kita sa ato mga lakaw karon. Mao kini ang buhaton ta. Magtagsatag taksi. Siya? Magsunod ko nimo. Magsunod nimo ang taksing akong sakyan sa layo-layo. Aron dili mailhan nga kauban ta. Tuan ang taksi ni Lola. Doon na lang sa ilang bahay. Lugar lang? Narang ako plate eh. Imo na sukli, anak. Tabunan ko maayo ang akong naong sakaw. Ug itabon ko ang akong surgical mask sa akong ilong ug ilong sa akong papa. Mapaduulong ko sa bahay nila ni Lola Nene. Wa pa ba'y kisaw diha, Bimbo? Wa pa man, boss. Pero, di kong biya dire kon... boss, nanati ko ang... Piso na siya na. Lakaw. Sudadayon. Ay, boss. Makuptan ko na gyud unya ning higayon na ang kwarta nga gikawat sa panuway nga Layla. Tuan na. Nagkasud na si Lola sa bahay. Oh, may lalaking nagdagan pa yung sa kilid silang bahay. Oh, tsaan pa ko. May nagbantay sa pagpaulit ni Lola Nene. Oh, musuda sa bahay ang lalaki. Kagubot yung taon ini kwarto ni Layla. Pagkilan, wanag yun ang akong apo. Pili na ako sa makita din sa sunod sa iyong kwarto. Dari na, ikaw nang naasa ubos, day. Di anak mo sa taas, sa kwarto ni Layla. Dari, kisa ka! Patayo ka. Yataga binugapan sa una. Tao ko ni mo. Huwag ko sa ni mo. Kisa ka! Hain ang kwarta. Hain ang kwarta nga gikawat si mga apo. Kwarta? May kwarta nga gikuha ang imong apo kikan sa kuagaon. Kinahanglang ihatag nini mo na ko. Kung di ka gusto mamatay. Hain ang kwarta.
karon ni Luna nini eh. Na-assist sa kwarto ni Laila. Ay, Dong, gabaan ka ba ya itaw na ako? Sakot na naman ako. Tingnan ang tipon ng kamay. Dahil ang buwan na yung gawak na yung Uti na ang tag-iya sa kwarta. Wala gida ni ang kwarta. Tuas akong higala. Kinsa siya? Dili ko mo sustinin mo kung kinsa siya. Papatay ka. Buwisa! Kinsa ka? Sa ako nang gitangon. Buhi isilula. Pusin ako. Kaya ko na mamatay ka ng kagawang. Buwag yun ang una sa pala ng pistola. Patag din na lang siya nga mapatay na ako na rin na. Daga na lang. Sa ako nang gitangon. Buhi isilula. Kung di ka gustong mabuak ang imo ko. Babae ka no? Kambugira ko mo. Uno, Ipar ko mo. Gusto kang mamatay ang tiguang, ha? dos, Aw, patayan! ang sunod na bala. Anak na sa imong o. Kinsa ka? Kinsa ang nagsugo ninyo nga patsyon si Laila? Kinsa ang imong amo? Kinsa ka? Kinsa ka? Ako ang tubaga. Kinsa ang imong amo? Nganong gipatay ninyo si Laila? Dorina! Dorina! Ingon ka ni anak kaabdak! Mura kag lalaki! Pagitag ikagapos na lula. Oy, Bugoy. Kinsa driver ni Bimbo karon? Boss. Unsa? Naginusara lang siya sa gibuhat? Boss. Ilag ka naman siya. Laos, boss. Unsa magkahiplano ni Bimbo? Nga nung wa man siya magdaog kauban. Ako, magnag siya ilong. Apilip to ni mo, boss. Oh. Hinoon kung way kauban ang tiguang. Dali ra kini niyang hipuson kung makuha na niya ang kwarta. Hinana. Ako na siyang nagapos, Dorina. Pwede din naong o kriminal. Buotan kayo og naong, pero sa tandas og batasan. Salbahe. Klaro kayo nga siya, may patay ni Laila. Nangita siya og kwarta. Gikawatan sila kwarta ni Laila. May kinaulian ka na. Gigapos ko ninyo. Dautan ka. Busak angay ka lang gapuson. Dagong sayop kay gibuhat mo. Ang imong gibuhat na pagpasakit ni Lula ang dakong sayop. Ug musamot nga masakitan ka kung dili ka musultin ako sa tinuod. Kinsa ka? Wanang mas mo naong. Hilom! Karon, tubaga ang akong pangutana. Diin gikan ang kwarta nga inyong giilugan. Diin! Diin gikan! Diin gikan! Isang patyo pa ko rin mo. Huwag kayo makuha na ako. Sige. May tingaling mamatay ka na lang. Ayaw na rin natin ako. Sakit. Hindi ka gustong masakitan. Sulti na!
Diingi ka ang kwarta nga nakaingon sa kamatayan ni Laila. Diingi ka ng kwarta! Halin na sa bata. Halin sa unsa? Halin sa bata. Namaligya ka mong bata? May nanawag ni mo. Imo kining agawon ang nanawag unsa? Oh. Naunsa naman kahangakaw ni Bimbo. Anong di naman siya makatubag sa iyang cellphone? Oh, tubag ako panuway. Tubag! Hello. Dili si Bimbo nakatubag. Hello. Kinsa ka? Agawon ko ni ining tawana? Panuway! Bugoy! Bugoy! Boss! May lakaw ta! May lakaw ta! Pagdating na po katao o duha kasakinan, pagdamog kagada! Padawang na dini ang imong agawon. Usaw ko ni mo. Kinsay pangalan sa imong agawon? Kinsay nga sa imong agawon? Kinsay? Rambo! May mga pulis na doon na. May nakatawag tingali tungod sa buto sa imong armas. Lakol na lula, sibak. Mag-abot na natin sa bahay, karong gabi. Pero ikaw, ako di bahala sa kukagalingon. Sige na. Oo, pagpagamping. Ako na kini imong cellphone. Dili mahiwakitan ko sa mga pulis. Doon na lang kita sa bahay sa Tiguang. Oh, may mga pulis na sa bahay sa Tiguang. Lahos! Ayaw paghunong! Oh, may nahitabo sa bahay sa Tiguang. Kinsa man kaha ang babae nga mitubag sa cellphone ni Bimbo. Pakusiki ang pagpadagan. Una, hulong sa unahan. Hulong na! Hulong! Kanaog na bugoy. Susiha kung unsay nahitabo sa bahay ni Lula. Adto na ta mag-abot sa bar. Nakasabot ka ba? Ha, bugoy? Oh, boss! Okay. Larga na. Mulahos na ta sa bar. Yan na complete no eh. Imo na nasukli. Gabi na. Mayon ta kung miabot na si Lola. Oh. Naan ang sakyanan ni Joseph. Naan na lang unta si Lola. Din kagikan doon na. Di ka na di ay, Joseph. Ganun wa ka man mutuman sa imong gisaad. Ngani ka lang sa bahay. Paselo ako. Pero, Gusto gi ko nimo tagan og kabalaka. Dorina. dili na kumahay mong pasagdan si Lula. Nga maoray mo pauli sa ila. Mao nga ako na siyang giubanan. Unyahain man karon si Lula. Nganong ikaw ra mong usaw mi pauli karon. O Kwan, nagsabot mi nga
gabiin na mo pa uli. Nga naman. Nakasugat mo og dili mayong hitabo sa bay? Sorry, Joseph. Pero, dako kog nakuhang kasayuran sa among pag-adto sa bahay ni Lula. Ug unsa man kuno ning maong kasayuran? Ang kwartang gitaguan ni Layla. Bayad sa bata. Usa? Unsay? Mao ka nang gisulti sa lalaki nga gustong mubawi sa maong kwarta gikan ni Lula. Kanang kwarta nga naa sa itong mga bag sa basement. Kinuo ko. Og nakit-an ka sa maong tao? Naghood ko og nag-surgical mask. Sigurado ko nga wa siya makaklaro sa kunaong. Ug ang labing importante, ang importante sa tanan, mao kini. Cellphone? Oh, cellphone kini sa maong lalaki. Ug nakasiguro ko nga siya ang mipatay kang Layla. Unsa? Unya, unsa pa may nahitabo ha? Isulti na ko ang tanan, Dorina. Ang tanan yun. Wa pagyud mabalik si Bugoy. Unsa magyud kahay na hitabo. Bus! Bus! Oh, Tasawi! Ha? Yan ang ko, bus! nahibaw ko. Nakakita ko nimo. Di ko buta. Unya, unsa naman ang imong pakisusi? Nautang balita, bus! Unsa man? Ay, nadagyod sa kapulisan si Bimbo, bus! Unsa? Pero, unsa man ni pagkahitabo, ha? Nganong doon na may miabot nga pulis sa mong dapit, ha? Biis ay, bangag sa ilong. Unay nakapalibog na ko, bus. Wa ka ba'y laing nakita ditong tao sa suhod sa bahay sa Tiguang? Mga pulis, bus. Mga investigador. Oh, mga osusero ang buot na kong ipasabot. Ikordona na ang lugar, bus. Wala makasud na sibilyan. Ang cellphone ni Bimbo. Nakitaan ba sa mga pulis? Kuan, bus. Ikuha ko nos babae. Matod pang Bimbo. Unsa? Nagkasulti pa mo si Bimbo? Bus. Ora. Dito ko. Kuan, bus. Dito ko makasingit sa may ambulansya. Babae ang mipasakit niya, bus. O kikuha yung cellphone. Babae. Sigurado ka nga babae? Maulagi ng gihunghong ni Bimbo na gubos. Bugo tawa na bugo. Bugong yun, bus. Kung nagtapas siya kauban, dili unta siya mabulilyaso. Pero, bus, kinsa kang bayana ang iyang gisulti, bus, no? Lakaw. Tawga ang atong koneksyon nga pulis sa sud. Ipasusi kung unsa yung tinuod nga nahitabo ni Bimbo. Bingis ay, bangag sa ilong. Okay, bus. Dali na mo. Mamauli na ta. Isibat na lang mi sa diha nagpaingon na ang mga pulis. Pero gisiguro na kugda ang cellphone sa lalaki. Kung mao ka na, miyembro sa sindikato ang lalaki nga gusto mo patay ni Lola. Oh, Kung tinuod nga ang kwarta bayad sa bata, posible nga posible nga konektado sa mga magidapay og bata ang maong lalaki. May higala kang pulis. May mo ba magigsulti ko niya? ayaw. Ha? Ako nang muasoy sa higala kong pulis sa imong giasoy na ko karon. Og ambi ka ng cellphone sa lalaki. Ayaw. Unsaon pa man nimo? Dili mahimo nga anha na nimo. Muhangyo lang ko ni mo, Joseph. Ayaw kinig i-appeal og sulti sa kapulisan. Please lang, Pero Joseph. Dorina, mas makatabang na sa kapulisan aron madaling madakpan ang mga kidnapper. Pasagdi lang una ni Dirin ako. Kaya nagkasulti na mi sa boss sa mga kidnapper. Usa? Nagkasulti mo? Nanawag siya samtang gigapos na namo ang maong lalaki. Ug ako kining gitubag. Usa?
Pero wa na siya mutubag nako. Gi-off na niya ang cellphone. Bantayan ninyo bayo ko, boss, ha? Kinahanglang may makatawag nato kung dunay mga kadudahan ug lihok nga musod dinhi sa ato dapit. Eman, Oh, Eman, masa na itabo sa inyong lakaw? nadaha sa kapulisan si Bimbo. Ug wa na dito ang tiguang. Unsa? Nakadangop og higala nga dili ordinaryo ang apuhan ni Layla. Ug tuan niya ang cellphone ni Bimbo. Oh, hindi, pag-ilis na lang ang number. Dili. Masa dili? Naintriga ko kung kinsa kining babae nga nakahimo sa pagkulata kang Bimbo. Unsa? Samaran si Bimbo siyang pikas dunggan. Ug bunog kayo siya. Ha? Ug ingunog sa di ko makatuo nga usa lang ka babae ang makahimo niini kang Bimbo. Unsa man ko na inaong sa babae, ha? Naghood kini og nagmask. Wa niya maklaro ang naong. Nano niya? Unsa may imong buhaton karon? Oh, ilhon ang babae nga naggunit karon sa kwarta nga halin sa bata. Ang kwarta nagisipat ni Layla. Kung sa may buhato ni mo anong maong cellphone ka. Magkatabang ginin ako. Aron nga mailhan ako ang kriminal ni Layla. Oh, Lula? Lula? Yay! Nga di bang nagsigim kag tutok na imong cellphone, ha? Nagunahuna lang ko kung angay ko bantawgan ang babae na mo'y naggunit sa cellphone karon ni Bimbo. Oh, kinahanglang imo kinantawkan aron masuta nimo kung kinsa ka ng bayhana. Okay. Mulakaw ko. Buhato ko karon sa kapulisan. Okay, sige. Pag-ambing. Yun na. Anong nagsige magkagtuto ka ng cellphone sa lalaki? Nagunaon na lang ko kung unsaon sa paggamit ini. Aron mailhan ang mga salbahis. Oh! Nanawag siya. Nanawag kining Rambo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama. Mo to mga ka-listeners ang part 5 ug panikamot na makapas sa part 6 no kay murag maumaon na ni tungtong na ta sa kuan live streaming kuan murag nakapas na kita gamay. Murag naapas na gyud siguro no pohon ang part 6 mo kapas na tani. Og di na lang nakautas ang istorya mga ka-listeners mao na to. Yan na po ko drama nga gi-arrange dahil lain. Ako na ni-upload pohon ang part 1. Pasiunhan og part 1 mga ka-listeners no para kuan. Pero di kiring drama ha murag di kay ta kapaspas og upload magpasiuna lang kung part 1 mga ka-listeners kay saon hinay man kayong network ron, hinay kayo ang Globe, hinay si kayong TNT, gasiyog balhin-balhin, tigong hinaya. Muna ditak di ko kapaspas og kuha sa mga live streaming. Nya dako kayo kanang kinahanglan ba nga kanang data nya hinay man kay data. Muna nga di ko makapaspas yun. Mao yun yung nakaapan. Pero sige lang. Hinay lang mga ka-listeners no. Mao to. Thank you so much for watching og amping mo kanunay mga ka-listeners. God bless atong tanan.